Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaag kaninyo. Manasab kanimo. Uban sa mga intensyon nga gibasa sa unahan, ingon man mga katuyuan sa matag miyembro sa atong pamilya, atong ihalat kini santos nga misa ato sa paghimo nato sa kauhaag tulo nga Domingo, sulod din nga ordinaryo nga tuig sa kalendaryo sa atong simbahan. Karon sa Badlawa, agig mandato gikan sa atong mga kaobispuhan sa Pilipinas, ang santos nga misa karong Domingoha gihalad alang sa appreciation and care for God's creation. Apil na niini kita nga katawhan nga gitagaan niya og kagawasan, ug apil niini ang paghimo sa Ginoo nining adlaw nga Domingo. Karong buntaga magpasalamat kita sa Ginoo nga gitagaan ta niya lain nga kahigayunan nga magkasimba, makadaig, magkapasalamat sa iyang kamaayo nga rika natong mga makasasala. Ug aron mahimo kitang andam sa pagsaulog ning santos nga misa sa hilom atong hinumduman ng mga kahigayunan din gilapas nato ang mga kasuguan sa Ginoo ug mangayo kitag kapasayloan sa atong masala nga gipanghim. Kaluya anong tagita sa Dios nga magagahom sa tanan ug pasayloon sa atong masala. Dadon ang takita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kaligtasan. Kabait sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginong Diyos langit
Maggampo kita. O Dios among amahan, tanawa kami nga may gugmaon. Sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan. Ug dad-a kami nga nasa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Kinsay makakaton sa kabubuton sa Dios. Ang tawhanong pangatarungan dili igo alang niining mga buhata ug ang among mga filosofiya malagmit magpahisalaag kanamo. Kay ang among mga lawas nga mamatay, nagyudyod sa among mga kalag. Ang lawas hinimo gikan sa yuta, ug dili mulungtad. Usa sa mabugat nga palasanon sa huna-huna. Ang tanan nga among nahimo, mao ang mga panaghap, mahitungod sa mga butang, dinhi sa yuta. Kinahanglan, maningkamot kami sa pagtuon, mahitungod sa mga butang nga suod kanamo. Busa kinsa may makalaom sa pagsabot sa mga butang langit nun. Walay bisan kinsa nga nakahibalo sa imong kabubuton, gawas kon imo una siyang gihatagan sa kaalam ug imong gipadad-an sa imong balaan nga espiritu. Niining paagiha ang mga tao sa yuta nahimutang sa matarong mga dalan ug nakakaton unsa ang makapahimuot kanimo ug nga ampingan sila pinaagi sa kaalam. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Sa tanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among dalang panahon. Sa kanang panahon, O Ginoo, Ikaw ang among Gipabalik mo ang tao ngadto sa apog, nagaingon ka ubalik mga anak sa mga tao. Kay ang usa ka libo ka tuig diha sa imong atubangan, ingon ug kagahapon lamang. Karon na kadto milabay na, uingon ug usa ka pagbantay sa gabi. Kitapos mo sila diha sa ilang pagkikatulog. Sa sunod nga buntag, sama sila sa mabalhinong panlili.
nga sa kadlawon mo gitir pag-usab apan sa pagkagabi malaya ug malarang Sa panahon, balik na o Ginoo kadnos apa tudloi kami sa matarong nga pag-isip sa among mga adlaw balik o Ginoo kanus apa kaluy ang imong mga sulugoon sa sa pagkabuntag pun-a kami sa imong kaluoy unya mo singgit kami sa kasadya o kalipay sa tanan namong mga adlaw ang mahigugmaong pag-amuma sa Ginoo nga atong Dios maatuunta magmalampo sa buhat sa atong mga kamu alang kanato sa panahon, o Ginoo ikaw ang among panahana. Gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Filemon. Apan tungod sa gugma, napugos ako paghangyo kanimo. Gihimo ko kini, bisan kun ako, si Pablo, ang embahador ni Kristo Jesus, gibilanggo karon tungod kaniya. Naghangyo ako kanimo alang kang Onesimo nga akong anak diha kang Kristo. Nahimo akong amahan niya sa gugma pagtuo samtang gibilanggo ako. Karon papaulion ko siya kanimo ug dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Buot unta ako nga magpabilin siya dire aron makatabang siya kanako puli kanimo samtang gibilanggo pa ako tungod sa ebanghelyo. Apan dili ko ikaw pugson sa pagtabang kanako. Busa, dili ako magbuhat o bisan unsa nga dili nimo uyunan. Tingali si Onesimo nahimulag kanimo sa makadiyot, aron mo balik siya kanimo, o dili nagayod mo bulag hangtod sa hangtod. Dili na siya karon ulipon lamang, kundili minahal ng igsuon diha kang Kristo. Gimahal ko siya, og labi pa siyang mahalon mo. Ingon nga ulipon og igsuon
diha sa Ginoo. Kung giila mo ako nga imong katabang, dawata siya samara nga ako'y gidawat nimo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasad kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Imayang ikaw, Ginoo. Dihay dakong panon sa mga tao nga mikuyog kang Hesus ug nilingi siya ug miingon kanila, kinsa kadtong moari kanako nga dili magdumot sa iyang amahan ug inahan, sa iyang asawa ug mga anak ug mga igsuon, ingon man sa iyang kaugalingon, dili mahimong akong tinun-an. Ug kinsa kadtong dili mopas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili mahimo nga akong tinun-an. Kun usa kaninyo naglaraw pagtukod og tore, tun-an una niya kini ug iyang bana-banaon pila ang magasto aron pagsuta kun may igo ba siyang salapi nga ikahuman niini. Kay kun kini dili niya buhaton, dili mahuman ang tore, tapos niya ikapahimutang ang pundasyon ug ang tanan nga makakita sa gisangputan mubiay-biay unya kaniya. Ug moingon sila kining tawhana nagpatugag tukod og tore apan dili di ay makahuman niini. Kunang usa ka hari nga may 10,000 ka sundalo makigubat matok sa laing hari nga may 200,000 ka sundalo, iya unang tun-an og hukman kun makasukol ba siya sa maong hari. Kun dili siya makasukol, mapugos siya pagpadalag mensahero sa pagtagbo sa maong hari, samtang atua pa siya sa layo aron makigsabot-sabot alang sa kahusay. Sa samang pagkaagi, walay bisan kinsa kaninyo nga mahimong akong tinun-an, gawas kon iyang biyaan ang tanan niyang katigayonan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dahil kung ikaw, Kristo. Mayong buntag ganing tanan. Atong sugda na nga to ang pamalandong pinagi sa usa ka istorya. Dihay usa ka painter nga nangita siya og model para iyahang drawingon. Ang model nga iyang gipangita, nangita siya tao nga kanang mala anghel na mukha, kanang muragig si Kristo, kanang buutan gid kaayo nga tao nga usa lang kapag tan-aw sa picture sa maong painting siguro gyud nga malangit. So ang maong painter niadto sa Santo Rosario. Adlaw man to nga Domingo, ningon ang painter nga mosimba ko sa alas 8 nga misa
Nya mananaw ko dito manimbahay nga pwede nga kuhaon ako nga model katong mga buutan kayo og naong. So ang maong painter iyang gitanaw ang mga naong sa nanimba sa alas 8. Pagtanaw niya maragwa may nakapasar. Kaya mga nanimba sa alas 8 nga misa mga mugot man kay naong. Nya maragwa gyud buutan og naong. Mao nang ang painter itanaw siya sa mga dagway sa pari. So yan gitanaw kung naabay makapasar. Ma-focus na to ang manaw sa atong mga fathers. Ipalihog ko ta dito gikan sa kilid. Ang kamera ayaw din ako ipakita adto sa ato ang mga fathers. Ma-focus na to dili. Mura di mo o ganto kana layo ra unsay duol-duol ngadto ta sugod sa kinadaplinan katong sa kinamanghuran namo dili kana lang o kana makita sa kamera kanang naa sa pinaka tuo si Monsignor Renren makapasar siya dili kapasar pasar pero wala makapasar sa standard sa maong painter. Atong ibali nga rin ang kamera, takilid gamay para makita ang kaning kinadaplinan. Kanang naas kinadaplinan si Father Loy, makapasar dili. Pasar gihapon, apan wala makapasar sa standard sa painter. Until, gitanaw niya ang kaning usa. Di gid ma-focus, no? Pero kung i-focus pa lang sa kamera, nasangit ang pananaw sa painter aning maong pari. Kitanaw niya, model gid, no? Taas, guwapo, no? Pero pagtanaw niya niyon siya, murag may pagkasaputon man ni siya gamay. So mao nang wa kapasar. So ang gibuhat niya sa maong painter, wa mo siya nakit-an din sa Santo Rosario niadto siya sa Colon. Nangita siya dito nga mahimong model niya kanang buutan kay kayo og naong. Pagabot niya sa Colon, nakakita siya og modelo. Kita siya lalaki nga batanon nga taas og buhok muragig si Kristo ang naong nabuutan kay kaayo. Mao nang iyang gihangyo, iyang giduol nga pwede ba mahimo ka nga ako ang i-paint. So nisugot ang maong batanon nga lalaki. I-paint siya o niya nindot kaayo ang labas sa maong drawing sa maong painting murag yog si Kristo. Buutan kayo og naong. Pila ka tuig ang nilabay, few years after, ang maong painter nangita na sad og model. And this time, ang ihang model nga gipangita kadtong tawo nga demonyo gikaignaw. Nga kanang itan-aw mo sa naong, murag sungayan kayo, kuwang na lang ikog, si Lucifer na gid og naong. So again, ang maong painter niadto siya sa Santo Rosario. Alas 8 gihapon nga misa, no? Pagadto niya iyang gipananaw ang mga naong sa mga nanimbahay sa alas 8 kung naabay mo qualify nga mahimong model nga demonyo kay naong. Ang pangutana, naabay nakapasar? Porteng daghana, no? Why nakapasar? Good news kay why nakapasar. Why nakapasar sa mga naong usab sa pare. Hindi man nato ma-focus good, no? Murag na ating aling pagkapasar. Pero again, good news, kay why nakapasar. Walay demonyo og mga naong. So, ang gibuhat sa mong painter niya, adto siya sa Colon. And this time, dito siya nakakita, pagsuroy niya sa mga street sa Colon, nakakita siya tao, nga pagtanaw pa lang niya naong daan, demonyo, nagikayog naong. So, iyang giduol ang maong tao niya, yung gingnan nga, pwede ba nga mahimo kang modelo, ako kang i-drawing? Ug nisugot ang maong tao. While ang painter nag-drawing sa maong dagway sa tao, ang model ning share siya sa iyang experience. Ningon siya, sa dugay mga katuigan, porte na yung daghana niya nga nabuhat og mga sala. Nga gani, ang iyang mga krimen nga nahimo, daghan na yung kaayo. Pagkahuman, nga human man ang painting, ang maong model, katong yawan on og now, ning duol ngadto sa painter,
naghilak siya, ningon siya, Sir, ako man tong batanon, nga imuhang gipain, pila ka mga tuig ang nilabay. Naatay panultion, life is what you make it. Kada adlaw, mubuhat og mga desisyon, choices sa to ang kinabuhi. Gawas nun ta, gibuhat ta sa Ginoo nga naatay kagawasan, doon natay kagawasan, happiness is a choice. Doon natay kagawasan nga gubon ba nato ang ato ang mga adlaw, doon natay kagawasan nga ang ato ang adlaw himuon nato nga malipayon, doon natay kagawasan nga ang ato ang adlaw, ang ato ang kinabuhi himuon natong miserable o magulanon. Karong Domingo ha, pabuhaton ta sa Ginoo og desisyon. Pabuhaton ta niya og choice. Ang iyahang desisyon nga gipangayo, kung kita nga nakadungog sa iyang pulong karon, gusto ba ta nga mahimong sumusunod ni Kristo? Gusto ba ta nga mahimong iyang tinunan? Nya way pinuksanay kay niingon ra siya, kinsa tong buot nga mosunod kanako. Gawas nun ta nga mupili nga mahimot ang iyang sumusunod iyang tinunan. Tingali nato dinhi na ay mga kaigsunan nato nga nakahimo na sa maong choice, sa maong desisyon nga ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo. Nga tingali na ay daghan ninyo dinhi nakahukom na nga musunod mahimong disipulo tinunan sa ato Ginoo. Apan naatingali nato dinhi daghan nga wala pa makadesisyon sa ilang kinabuhi. Unya kun mangutana mo unsay mga kinahanglan aron mahimutang sumusunod ni Kristo, karong Domingo ha sa atong gospel ipangtagaan ta niya og requirements. So alang ni adtong nakadesisyon na nga mahimong sumusunod sa Ginoo, review na lang tingali ni pag-renew sa ato ang commitment nga mga lagad ta sa Ginoo. Pero alang ninyo nga mo desisyon pa nga gusto ninyo nga ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Ginoo, mahimong sumusunod ni Kristo, tan-awan ning upat ka mga requirements nga gihatag sa Ginoo, nga tan-aw nato kung makaya ba ninyo. Una nga requirement ningon ang atong Ginoo, dumte ang inyong pamilya. Kaya ra nga dumta nato ang ato ang pamilya, dili niya ako ang kagulingong pulong ni sa Ginoo. Ningon siya, kinsa kadtong gusto nga mosunod nako, nya dili dumtan ang iyang amahan, ang iyang inahan, ang iyang mga anak, ang iyang mahigsuon, dili mahimong akong sumusunod. So first requirement, dumtan nato ang ato ang pamilya. Mo nang inikahuman ining misa, pangawaya ang inyong mga banang asawa, pangawaya na ang inyong mga anak. Mao ba ni pasabot sa atong Ginoo? Aging example para masabtan nato, di nato iliteral pag-translate ang maong sugo sa atong Ginoo. Unsay ika-fourth commandment sa 10 commandments? Unsay ika-fourth? Honor your father and your mother. Ikaupat na siya. Pero unsa may pinakauna? Love God above all things. Sa ato pa, wa mag-ingon ang Ginoo nga awayon nato ang mga membro sa atong pamilya ato silang dumtan, kundili ang buot pasabot sa atong Ginoo, labaw sa atong pamilya. Ikaupat ra na sugo. Labaw sa atong pamilya ang Ginoo gyud. Maoy number 1 nga ato ang higugmaon. Number 1 siya. Order of priorities, siya ang number 1 sa atong kinabuhi. Nakasugat na ba mo mga tao nga moingon number 2 ra ang iyang bana, number 3 ra iyang mga anak, pero number 1 sa iyang kinabuhi ang Ginoo gyud. Kaning atong mga lay ministers, kaning atong mga kolektora, tingali na iuban ani nga moingon nga number 1 ang Ginoo sa ilang kinabuhi. Gani kaming mga pare, silosan nami sa ilahang mga bana. Kailahang bana, moingon naman nga, adto na lang mo puyo dito simbahan, pagpuyo na lang mo dito sa pare.
Kay burag daw na lagi na imuhang naong ato simbahan. Ang punto sa ato ang Ginoo sa una niya nga requirement, we will strike a balance. Dili na lang sa tanang panahon na analagid mo dinhi, na analang mo puyo dinhi, kay magkuwang na ta og kwarto dinhi sa Santo Rosario, no? Apiki na kaya itong mga kwarto. Kung dili, atong ibalanse. Naa nga to ang pamilya, atong gihapon silang padayon og higugmaon, pero the order of priorities, number 1 ang Ginoo. Una nga requirement, ikaduha nga requirement, pasan na ang inyong cross. Kadungog naman mo niya ito karaan nga istorya, no? Katong dihaybana nga ning simba, niya paghuman niya simba, pag uli niya sa ila, iyang gipangita ang iyang asawa. Niya pagkakita niya siyang asawa, iyang gikugos ang iyang asawa. Niya ningon ang asawa nga, Han, dili maron anniversary nato, niya dili maron birthday nako, nganong imo man kong gikugos? Niya ningon ang bana, Han, gikan kong ning simba. Niya ningon ang pari nga, pasana ang inyong cross. Niya ikaw may akong cross, mo nang gipasan ti ka. Kung baghis gutag cross sa ato ang kinabuhi, sa second requirement sa ato ang Ginoo, wa siya mo ingon nga pasana inyong cross, niya bahala na lang mo diha sa inyong kinabuhi. Kung dili, ningon ang atong Ginoo, pasana ang inyong cross, unya sunod kamo kanako. Kay matod pa sa usa ka spiritual writer, those who seek the cross without Christ will find the cross but without Christ. Kay naay mga cross o magkasakit sa ato ang kinabuhi nga bugat ragyod ang ato ang pamati. Kay ngano man wa nato paapila ang Ginoo sa pagpasaning ato ang cross. Si Father Jojo kaning di pa man kay mo kailan, no? Ang kanang kinagwapuhan nilang tulo, no? Mao na si Father Jojo. Si Father Jojo dahil kausa ako siyang giteksan niya. Nag-text ko Lunes, Martes na lang, Merkules na lang, Huwebes na lang, wa gyud ko reply eh. Niya importante kay ako ang tuyo na naglagot na ko niya, mo nang ako ang gi-contact ang iyang best friend. Nagingnan ako sa Father Mar, balilin ning ko Mar, ang imuhang amigo Mar, wa gyud ko reply. Ing ana gyud na siya ka busy, no? Wa gyud ko niya reply. Then iyang gitawagan si Father Jojo. Then si Father Jojo nanawag nako. Nya ningon siya, Father Benz, kanang wa ko ka reply nimo tungod kay dito mi sa ospital, nagdala ko ni mama ug ni papa kay silang duha dunay cancer. Nakahila ko pagkahuman, no? Tungod kay selfish kay ko, purti na kong sukuan nga wa gid ko niya reply, and yet naa siya sa kasakit, naa ang iyang duha ka ginikanan, ang iyang mama breast cancer, kundi ang iyang papa prostate cancer. Gani adtong the other day nagkuyog sila, kuyog ang iyang mga ginikanan. Kita, uoy ka ita sa tuang mga cross, sa tuang mga problema sa tuang kinabuhi. Uoy ka ita, inigabta na to ang problema sa tuang kinabuhi, may nga kita, parang pasan ko na ang daigdig, no? Nga mura nagikugidat-ugan sa kalibutan. Makalimuta nga na ay daghan kay natong kaigsuunan. Kita naabtan na tag problema sa usa ka tuig, may lang naabtan tag problema kaduha, katulo. Unya purti na ginatong problema ha, mahay na tas Ginoo. Pero naay daghan natong makaigsuunan nga nagpasan og cross. Dili tinuig, dili quarterly, kundi adlaw-adlaw sa ilahang kinabuhi. Naay mga ginikanan nga nagatiman og mga special children. May tantrums, no? Kada adlaw na siya, no? Kada adlaw. Naatay daghang mga kaigsuunan nga nagantos sa grabe nga sakit. Unya kada adlaw nga nagsuffer, na-experience of pain. Nya kita o ikaita, no? Grabe na ta ka magnify sa tuang problema. Bisan pa o gagmay nga mga cross problema sa tuang kinabuhi. Ang Ginoo dili siya mo tangtang sa tuang mga cross.
Kundili ang tumong sa Ginoo nga gihatag din niya second requirement nga unta matagaan og meaning ang ato ang mga cross nga gipas-an. Kay kung matagaan na tog meaning, dili na cross nga pas-anon. Kundili usa ka na ka okasyon di makaambit kita sa kasakit sa atong Ginoo. Aritas ikatulo, third requirement aron mahimutang sumusunod sa Ginoo. No retreat, no surrender. No? Agi sambingay, duha ka parables ang gigamit sa atong Ginoo. Nga ningon siya, kung naitaw nga magtukod og tore, di siya patuga-tuga. Nga nag-construct na siya, tunga-tunga sa construction, oy di ba ni makaya? Mao nang iyang undangon, di na siya kahuman og tore, mawawan ra siya. O kadtong hari nga makig-wage og war against siya kontra, tunan usa niya. Di siya musungasong. Kay kung tunga na siya tunga-tunga sa gubat, di na siya kaatras. In other words, third nga requirement sa atong Ginoo, commitment. Kung gusto ta nga mahimong sumusunod, dili ta lukewarm, dili ta half-baked, kundi dili kinahanglan ang 100% nga commitment ngadto sa Ginoo. Si Father Jojo, again, no? Ikatulo ni, no? Ay kabalakan na pa ikaupat. Example, gihapon ka, no? Sa ikatulo, kay bawo ba mo ni Father Jojo, wala lang na siya masahin dinhi. Siya pagyod may nagda sa JP2, kanang ato ang home for the aged sa ato ang mga masakiton nga mga pari. Siya mo'y nagdala. Unya, di lalim ang magdala og mga masakiton, labi na mga pari, wa maminyo, mga saputon kaayo, no? Nya mao nay iyang gidaha. Buntag sa iyo to ana siya didto. Nya gahuman niya duty didto, moari siya dinhi sa ato mag kuha sa mga schedule sa mga misa. Nya gahuman sa mga misa dinhi, nya siya pagi nagdaha sa ato ang mga personnel kaning mga tawo nato dinhi. Santo Rosario, niya mga buutan kaayo, no? Iya pa nang da. Niya gahuman, mong duty pag ina siya dito sa ato ang Archdiocese, opisina, tungod kay siya man mo'y treasurer sa ato ang Archdiocese. No? Gahuman, balik na sa dinhi, misa na sa, ini kagabi manawat pa niya siya og mga misa sa haya, niya manawat pa niya siya og mga talk, no? Ikakita na ko niya, ingnon na ko sa permi, na burn out na ka, no? Sa puto na kay ka, bugat na kay kagnaw. And yet, di ko ka-imagine kung ako mo inaasa yung kahintang. Pero, ning desisyon siya sa iyang kinabuhi, iyang gihatag ang iyang commitment, mo nang why atrasay. Arita sa ikaupat, kaya pa, mo desisyon pa ta nga mosunod ang Kristo napay ikaupat niya grabe ning ikaupat ang ikaupat nga requirement kung gusto ta nga mosunod ni Kristo biyae ang tanan nimong katigayunan na mga babae nagdag mga dagko kay bag ipanghatag na yung mga makililimos diha sa gawas ipanghatag na ninyo kanang inyong mga gold nga kuan ipangsangla na iprinda na niya ipanghatag ang mahalin sa kabos. Katong ato ang mga sakyanan, atong balay, ipamaligya to. No? Inikahuman aning misa. Kay gusto sa Ginoo, nga inikahuman aning misa, kung modesisyon ta nga mosunod niya, kitang tanan, magpakilimos ta diha sa gawa sa simbahan. No? Mao ba ni pasabot sa atong Ginoo? Tagaan ta mong example, si Father Jojo, si Father Jojo, sekretary niya siya ni Cardinal, no? Niya, pagka-sekretary niya ni Cardinal, na ay year nga nagsuwat og mga libro si Cardinal. Niya, usa atong mga libro, ang title, Revelations from a Father's Heart. Na dito sa sulod sa maong libro, din ako kasiguog asa to nga page, na dito sa maong libro, ningon si Cardinal, na ako no'y mga amigo niya nga mga negosyante nga moduol niya. Nya ingnon ko no siya, Your Eminence, Cardinal, mangayo mi og sorry tungod kay naay daghang mga Domingo nga dili mi makasimba og Domingo. Tungod kay mabisi ni
sa amoang negosyo. So agig tubag ningon si Cardinal Vidal, parihas na sa manag-uyab. Ang lalaki taga dinhi syudad, ang babae taga bukid. Pero nganuman bisan separated by distance. Nganuman nga bisan mag-uwan, magbagyo, maglinog, mag-tsunami, nganuman ang lalaki mangita gid og higayon ngadtuon niya ang iyang uyab. Kay nganuman sa may rason tungod kay gihigugman niya ang iyang uyab. Niya si Cardinal Vidal ningon siya maurasad na sa excuse nga wala mo'y time para sa Ginoo. Ang isyu dili time, dili tungod kay busy. Ang isyu tungod kay hangtod karang panahon na wa pata ma-in love sa Ginoo. Kay kung tinuray ta nga na in love sa Ginoo, di ta kaagwanta nga dili ta makakita niya adlaw Domingo. Mag-alindasay ta nga makapasalamat niya tungod sa iyahang kamaayo nga rika nato. So again, i-review nato before nato tapuson. Requirements sa Ginoo, dumtan ang pamilya, meaning number 1 gyud ang Ginoo sa kinabuhi. Labaw sa atong pamilya, labaw sa atong mga problema, gamay ra kay ng problema, porting dakuha sa Ginoo. Labaw pa sa atong mga excuse, kikinahanglan ang commitment, labaw pa sa ato ang mga bahandi, number 1 gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi. So kaninyo nga mo desisyon nga mo sunod ni Kristo, unsay reward, unsay ganti. Atong tapuson pinagi sa usa ka istorya. Dihay usa ka makililimos nga adtong adlaw nakadungog siya nga ang hari mosuroy ngadto sa dapit nga iyahang gilimsan. Yaningon ang maong makililimos, sus chance gini nako nga maka experience ko sa generosity sa maong hari. Kay gidungog man nga ang maong hari manggihatagon gi kayo, matinabangon gi kayo sa mga kabos. So ang makililimos excited nga nag-anticipate nga moabot ang hari. Ug tuod man ang hari ning labay diha sa iyang atubangan. Unya pagtungod gyud sa iyang nahimutangan, ang makililimos iyang gi-extend ang iyang kamot, iyang gibukhad, unya nagpakilimos siya. Ang gibuhat sa hari nanaog sa iyang sakyanan, unya ang hari gi-extend sa niya ang iyang kamot, unya nagpakilimos siya sa makililimos. Suningon ang makililimos na nabali na, no? Naunsa naman taon ning ang hari naman hinuoy nagpakilimos nako. So sa gibuhat sa makililimos, kuot siya sa iyang bag, unya na may daghan didto nga mga lugas sa mais nga lutuonon niya. Kuha siya usa, niya iyang gihatag nga to sa hari. So gidawat sa hari, nagpasalamat siya ang hari na nilakaw siya pauli sa palasyo. Ang katong makililimos, huy-huy intawon kay abaga ning pauli sa ilaha. Niya, porte niyang sukua sa siyang kalagot, iyang gilamba, iyang gilambos, gilabay niya ang iyang bag, katong naisuod nga mga lugas sa mais. Nakabantay siya, paglamba niya, paglabay niya siyang bag, nay usa ka lugas nga bulawan. Nya nagmahay siya ningon siya, may paggihatag nako tanan nato sa hari ang ako ang daghan nga mga mais kay mapuno unta niya ako ang bag sa bulawan. Moral of the story, natay gingon, it is better to give than to receive. Pero ato nang punan, the more you give, the more you will receive. Kung budesisyon ta nga mosunod sa atong Ginoo, abunda kayo ang grasya, ang panalangin. Daghan ang iyang ihatag nga rika nato. Seek ye first the kingdom of God, and all these things, tanan yun nga butang, iyang ihatag nga rika nato. Manindog palihog. Baguhon nato karon ang panaan sa pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug ang Hesukristo yang anak kabugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo.
Ganak Maria nga Birhen, kisakit sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus sa matay ilulong, ikunsad sa mga minatay, sa katulog adlaw na banhaw, may sakasalangit ug nagalingkod sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Gikan dito mabalik siya, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ito ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagabanaw sa lawas ug sa ginabuhing dayon. Amen. Mga pag-ampo sa katawhan, sa matag pangamuyo ang atong itubag, amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga nangulo sa simbahan, mahinangpong mudawat sa tanang katawhan, ug mudasig kanila sa pagpuyo diha sa matuod nga Kristohanong kahiusahan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan sa kanunay, himuon nilang sumbanan ang Diyos nung kaluoy diha sa pagtagad nila sa ilang mga katawhan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga kanunay natong pangitaon si Jesus diha sa uban, sa ingon, bag-uhon nato ang atong panglantaw sa kalibutan, sama sa panglantaw ni Jesus. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang tanang masakiton na nagantos, nabugatan sa palasunon ug nagbangutan, makasinati sa makaalim nga gugma sa Dios diha sa ilang kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halanggong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mihalina makadawat sa ilang ganti ang kinabuhing dayon didto sa langit nung gingharian. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pangamuyo. Kinintanan atong ipangayo, pinaagi ni Kristo atong Ginoo. Amen. Maison, pagampo kamo, anong kiningatong sakripisyo, dawaton ta sa Dios nga mahan, magkagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoong sakripisyo ikan si kumakapon, alang sa pagdayang paghimayak sa yangan, alang sa itong kapustanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Diyos sa kalinaw ug gugma, himo kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo, ug nga magkahiusan namo kanimo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanino, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo, Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. angay ug matao. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug magagahom sa tanan. Angay ug matarong gayon nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kaysa dakong kaluoy gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tao sama kanamo, hinuon hawa sa sala. Aron imong higugmaon dinhi kanamo, kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusay kanamo ang imong magasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa
santos gid ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala imong espiritu aron pagsantos nini magasa. Aron mahimo kini alang kanamo na lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag nini ngadto sa iya matinunan ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanini. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kaniyong pag-usap. Mihatag nini ngadto siya matinunan ug mingon. Dawata kini o Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaniyog alang sa tanang mga tao aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan inipahan sa kinabuhi o gali sa kaluwasan. Nagpasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibok kalibutan, imo ang mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Papa, ni Jose among apostolikanhong administrador, sa tanang mga obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang mga igsoon nga nangamatay. Malawmon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himoa kami ang ayan na makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios kang San Jose ngayang bana. Uban sa mga apostoles sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amoy kang daigon, amoy kang himayaon pinagi ni Jesucristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, o diha kaniya. Gihatag na kanimo makagahom nga mahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanong ug himaya hangtod sa kahanturan. Karon magduhon kita nga magampo, ginamit ang mga pulong, itudlo ka nato sa atong manunubos. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbut, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala,
maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa mong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo na yun ka sa mong mga apostoles, sa ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang ako kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among masala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, mana kaninyong tanan. Atong ipakita ang timaan nga kitang tanan mga managsuon. Maigsoon kini mao si Jesucristo, siya ang Ginoo nga atong higugmaon, labaw pa sa atong pamilya, problema, panaad, labaw pa sa atong mga katiguyunan. Pagkabulahan atong agidapit alang sa panihapon sa atong Ginoo. Ginoo, di ako ngay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalab. Sangnit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania ka uban ka nako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Manindog palihog, magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong ug imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon ug sa kinabuhi. Kiningasa sa imong anak, magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maglingkod sa makadiyot.
Mga importante nga pahibalo, una sa tanan, ugmang adlaw September 8, atong i-celebrate ang birthday sa atong mahal nga inahan. Unya maron matagaan ta og igo nga time, na sa atong screen ang schedule sa buntag, regular na nga schedule sa weekday. Unya ang hapon, ang atong i-follow ang mga Sunday schedule nga hapon. So 12:15 mahuman ang katapusan natong misa ugmang adlaw alas 7:15. Birthday gift nato sa mahal nga Berhen, manimbata ugmang adlaw. Ikaduha, ang atong second collection ni atong milabay nga Domingo, August 31, may kabat og 21,069.50 centavos. Nya ato ning gihimo para sa atong mga ongoing repairs. Dili tingali niyo makita, pero dinhi sa ato ang kubinto karaan na. So naa usa na ron kasimana nga nagtrabaho ang ato ang mga panday ipang-usab ang makinahanglanon nga usbonon dinhi sa ato ang rectory. Ikatulo, among kinasingkasing nga pasalamat sa mga nanambong sa unang pastoral gathering, tali sa mga leaders, sa mga religious organizations and ministries sa atong parokya, uban sa atong team of pastors. So, yan atong miaging Domingo, meaningful kaayo ang first nato nga General Assembly. Daghan kaayo sa mga, daghan salamat sa mga ning tambok. Manindog palihok. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ug manalangin kanino ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ang santos nga misa, manlakaw kita, baon ug ipaambita ang gugma ug ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.